Guys, paminawa ninyong tubag ni Sian Gasa, usa ka media influencer kini. Ang tubag niya ni Senator Robin Padilla sa kabahin nga statement nga ang mga kabataan o generation karon weak. Kay ngano usapod si Sian Gasa nga maigo nga weak siya. Tanawa, kung ako pa istoryahon, dili lang weak ang akong maistorya sa mga kabataan karon. Kay ngano walay words nga akong ikapangalan nila. Okay ko sa gistorya ni Senator Robin Padilla nga weak ang mga kabataan karon. Kay ngano in the first place, tanawa sa atong panimalay, sugua sila, di ba, di sila kabalo. Pag abot sa eskwelahan, tanawa ang mga kabataan karon, walay gana nga mo eskwela, gani apas-apason pa sa mga magtutudlo. Dayon kanang sa panimalay, suguon wait ngano nabuang sa cellphone, instead nga buhaton didto sa outdoor nga mga activity, diha na sa cellphone tanawon. So unsa man pasulbarag mga problema, di ba, kasagaran karon nga mga kabataan naghikog kay ngano weak sila. Mali ba day si Senator Robin Padilla? Pero tanawang statement ni Sian Gasa, walang silbi na tao, nagkasilbi na daw si Robin Padilla. Wala ni kabalo si Sian Gasa ug unsay tumong nganong gitawag ni Senator Robin Padilla og weak ang mga generation karon, tungod kay nabuang kana sa gadget, dili sa mga realidad nga mga binuhatan, kundi sa mga imagination nga wala sukad mahitabo.